Hello mga idol, good morning, happy Sunday sa inyong tanan. Gusto lang ako i-share sa inyo hagamay knowledge lang god. At least man lang ba nga makaingon mo nga bitaw no tama di ay nga to dito nga kanang ipaabot sa inyo hang napaday mga pipila ka mga tao willing. Okay, willing nga mo hatag mo share silang idea sa libre nga pamaagi. So karon na ako kay basig ako isa sa mga makatabang sa inyo ha nga i-recall na to ang mga dati na to nga knowledge nga hibalan nga nangawala na tungod sa mga modern technology ug mga bagong mga panghitabo sa panahon karon. But before that, gusto lang ako i-shout out si Alin Mahipos, isa sa mga tao nga naghatag og inspirasyon. Before na ako sugdan, gusto na ko pasalamatan si Sir Alin Mahipos. Sir, salamat sa imong kahibalo nga gihatag nimo sa kuha. Isa ka sa mga inspirasyon nga nung gibuhat na kaning nga video. Daghang salamat sir, unta daghan pa kag tao matabangan. Kung naaman galing mo yung mga pangutana or mga gikalibugan or naay mga gusto pa mahibalan, ayog kaulaw nga message ko or ayog kaulaw nga mag-comment ka sa ubos kay mangutana ka kung anong ingunanin ni, anong naunsa ni siya, anong ingunanin ni man So ayog kaulaw, feel free nga buhaton na. Okay? Walang ibang magtutulungan kundi tayo lang din naman, di ba? So, let's start. Gusto lang na ako mahibalaan ninyo nga kani siya, ang tawag ganin niya is egg. Tama ka, egg. Kung nahinumduman pa nimo, di ba? Egg ni siya tawag ganin sa tong pagklase ito sa na egg ni siya. Pagdaghan gani siya kay kuha na siya more than 1, more than 2 ang tawag siya ha, eggs. Okay, tama. Karon kaning eggs, daghan din siya gamit sa lawas sa tao. Okay? For example, gutomon ka, magluto lang kag itlog. Diba? Kung mabiyahe ka, magluto kag itlog. Magdala kag asin. Ngano man ang asin is rich in, sige daw be, kung nakahinumdum pa ka. Okay? Ang asin is rich in iodine. Kani siya is rich in protein. Kung magsago lang iodine o protein, ang tawagan na nila, protein. Okay? Ang protein gawa po sa lawas sa tao, ano man daghan siyang tabang. At the same time, kaning itlog daghan pa ni siya pwedeng gamit. Pwede ni siya pangdukdok sa ulo nimo. Pwede ni siya panglabay sa uyab nimo kung mag-away mo. Pwede siya pang diet. Yes, pwede ni siya pang diet. Magamay imong kaon ani. Pero naay tama nga pagkuan, naay tama nga paggamit ani. Kung gusto ka mag-diet ani. Kani siya kaunon nimo siya every day, 3 times a day. After 1 week, dira nimo makita ng resulta. Minahinay og gamay ang imong lawas. Ngano man di na makikaganahan mo kaon. Ngano man balik-balik naman imong sudan. So kana lang good mga ginagmay nga knowledge ba nga unta namoy nakuha sa kuha. Okay, so kadto lang ug namoy mga pangutana, question, suggestion, violent reaction, i-comment lang nyo sa ubos or mag-message mo sa kuha. Unta namoy nakatunan sa video na to karon.